magkaayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw sa atong simbahan gisaulog ang pista ni San Cirilo, Monghi o ni San Metodio, Obispo. Mga managsuon ni sila, mga Greeks na nahimong mga tinunan o nakat-on sa atong Latin nga church o nangahimo silang mga pari o naningkamot nga ang Western Church na mao ang atong simbahan, ang Latin Church, Roman Catholic Church o ang Eastern Orthodox Churches, Byzantine na nagamit sa Slavonic language, magkahiusa. So aron magkahiusa, ilang paningkamutan na matranslate ang atong Latin liturgy ngadto sa Slavonic na liturgy. Munang gitawag ni sila the Apostles of the Slavs. Mga 1800s ni sila nangatao o nangamatay, naras edad nga mga between 50 to 70, pero ilag yung napakita ang paghiusa sa simbahan sa Western o sa Eastern. Iampo nato nga ang ato mga leaders sa nasod o sa simbahan maningkamot alang sa kahiusahan sa katawhan dili sa pagkabahin-bahin. Ug ang ato sa mga benefactors and donors nga naningkamot sa pagsuporta nato, nakighiusa nato bisag dili sila taga dinhi, mga online parishioners, hatagan unta sa Ginoo og kalinaw ug kahiusa sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Diyos, pinaagi sa mga igsuon, San Cirilo ug San Metodio, imong gibanwagan sa kahayag sa Ebanghelyo ang mga Islabo, itugot nga sa kinasing-kasing makasabot unta kami sa imong mga pagtulunan. Himua nga kaming imong katawhan magkahiusa diha sa tinuod nga pagtuo ug sa matarong nga pagbansay niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis.
Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babae, gidid-an ba diay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babae, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya, kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya, nga kon mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy, maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo diay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Sa pagkasawmsum na, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman ug mitago sila sa kakahuyan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila kansang sala gipasaylo. Bulahan sila kansang sala gipasaylo. Bulahan siya kansang kalapasan gikuha, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tao nga wala pasanginlig sala sa Ginoo, diha sa kansang espiritu walay kadautan. Bulahan sila kansang sala gipasaylo. Unya akong giilang akong sala atubangan kanimo, ang akong kasaypanan wala nako tabuni. Miingon ako, ikumpisal ko ang akong mga kalapasan sa Ginoo, ug imong gikuha ang kasaypanan sa akong sala. Bulahan sila
kansang salagi pasaylo. Tungod niini ang tanang tao, nga nagatuo nagampo kanimo. Sa panahon sa kagulanan, bisan lawom nga mga tubig mo baha, dili sila makaabot kanako. Bulahan sila kansang salagi pasaylo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaang ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Og may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tawo o gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo o iyang gihikap ang dila sa tao. Og mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya og miingon sa tao, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. O gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karong adlaw sa among pamilya gihandom namo ang among inahan si Valeriana Tabornal Ubod kay iyarong birthday. Awa mo malipay, birthday rong mama. Ambot og nagsulo baka tugpuwaros mama dito sa langit og nalangit to siya. Nya namatay mas Papa Severo pagka August 28, 1995, niya si Mama namatay April 26, 2011. Ambot nag-date baka ron sila dito, no? Valentine's Day maron. Lingay mong tupad, naa kay ka-date karon. Kay ka-date. Mga kusog kayo na ron sa social media, Happy Valentine's Day. Ana,
Unsa may sentro sa atong gitawag og Valentine's Day? Unsay sentro? Unsa may sentro diha ba? Kusga. Love. Gugma. Unsa man ang gugma? Mo separate o mo hiusa? Hiusa. Kana. Gi atong check upon ang ato kunong love. Kumusta ang inyong love sa Ginoo? Nagkahiusa mo sa Ginoo o nagka-separate? Hiusa. Kanus aman magkahiusa kung pariha mo og madungog nga pulong, nya parihasad mo og gisunod nga pulong. So pariha madungog, pariha og gisunod. Kinsa ninyo dinhi ang kanunay gyung magbasa og Bible kay malipay gyud kag makabasag Bible ta sa kamot. Oh, ingon mo nagkahiusa. Sus. Klaro kayo, check up po na nato. Unya, kay wa man sad mo ibasa-basag Bible, di man mo hilig mo basag Bible, samot na gyud ang pagsunod anang mga pulong nga naas Bible. Maglisod ta. Mao na dinhis atong ebanghelyo, ari tas unang pagbasa. Naman ko'y daghang pulong nga mo hasol nato. Si Eva, naminaw man sa pulong sa bitin, nawa ang pulong sa Ginoo. Kaya naminaw man siya sa pulong sa bitin, nya kanang pulong nga sigihan nimong paminaw, maunay imong ganahang sundon. Mauna, nahasunod yun si Eva, iyang gisupak ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ay mog kaon sa bunga aning kahuya. Nalimot na si Ana, ang iyan ang nakita, lami man din ning kanon ning bungahan ni. Og diha na sad siya nakahinumdom nga dunad ay pulong nga nag-ingon niyang ayaw ni kana sa dihang nahuman na niyag buhat. Nga naman, kay miundang man siyag paminaw sa pulong sa Dios og ni-entertain siya sa pulong sa yawa. Dinis kalibutan mga igsoon, duha ra gyud ka pulong ang magiya nato. Pulong sa yawa ug pulong sa Ginoo. Kana ra gyud. Gilingay mong tupad. Ingna kapila na kanisunod sa pulong sa yawa. Ingna ba kapila kanisunod? Daghan kayo apil na ning nagwali ato kang hisgota gamay ang ato mga politicians kinsa kay gisunod nila nga mga pulong sa ato mga politicians labi na sa mga midagan karon for midterm elections kinsa may ilang mga pulong kasagaran nga gisunod pulong sa yawa o pulong sa Ginoo. Uy, tubag. Kinsa may inyong butaran, kinsa may angay natong butaran, kanang kandidato nga nagsunod sa pulong sa yawa o kanang kandidatong gasunod sa pulong sa Ginoo. Wa tingali usa nato dinhi nga ni simba karon apil na mo naas online. Way usa nato nga moingon mopili ko sa pulong sa kandidato nga nagsunod sa pulong sa yawa. Kay bao mangitag asa tapadong. Musunod kita sa mga kandidato, mga political candidates nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang problema lang kung mabungol na ta ug maamang ta. Kana mo'y kuyaw kayo. Muna dinis atong ebanghelyo, dunay tao nga bungol ug amang. Lisod kay na pasabot, di siya kadungog, di sad siya kasulti. Pero magkuyog man kuno na, basta dili ka kadungog, di sad ka kasulti, kay unsa may mong isulti kun wa kay nadungog. Lain na sang lingi sa imong tupad, may na mo lingi-lingi mo kay basig mo tikig inyong liog, exercise ba? Na kadungog kang father, nakadungog ka kanunay father. Daghan kayong mga bungoy, kana lang moingon ko palit mog slot. Pila ra go ng 100, di ba? Slot.
Karon ang atong is in HG katong para sa Santo Niño nga sinulog og sa kaning atong Christmas na deficit ta og mga 700,000. So atong gibutangan og nahurot naman tong 40,000, gisumpayan natog 7,000 ka slots tag 100. Ug makadungog lang gyud mo nako nga naa di ay deficit, mamalit lang mo tag 100 pesos nga slot na patay 6,479 ka slots nga available sa katong Santo Niño's Healing Gifts. Mahurot dayon pero unsa may atong mabati nga pulong, usahay pulong ra gyud sa yawa nga nag-ingon tiguma ng imong kwarta, tiguma gid na. Ayaw na lagkuan, sila na bahala na, sila na ikaw pagtigom diha, gamitunon gud na nimo, makaayo gud na nimo, para gud na imo, pulos gid na pulong sa yawa kana bitang magsigigingon imo. Ano ba mo ako. Kana bang ang self gyud mo'y unahon ba? So unsaon man nato ni pag gamit ang atong dunggan o kaning atong baba, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, musulti sad ta sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may sultis Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Nindot kay nang pulonga. Doon na batay mga politicians na naghimo ana? Naawa. Wa sa mo pananaw sad mo sa social media Ano bang nanamagin mo yung mga cellphone, natay YouTube, natay Facebook, makatabang kay sa atong pag-discern kinsay atong butaran. Ay lang sad pagtanaw sa usa lang ka side, tanaw sad sa pika side. Pero nindot makairong atong social media kay naay daghang mga vloggers, naay mga buangon, nasa mga buutan. Kanang vloggers nga timbang-timbangon bitaw, kanang ipakita nila ang pika side, ipakita sad ang pika side. Bisan pa og naa sila gipaboran, pero kita nga motanaw, kita sa mohimog atong judgment. Ana, makakita na kadiha nga kaning tawhana, kaning political candidate, may pagka-selfish ni siya. Karing dia, may pagka other-centered. Kani nga politikaha, sige lanig padato. Karing diyang usa, musugot lagway kwarta kay mo alagad yun. Ano ba? Kanini ang politikala candidate, kusog ning musunod sa Ginoo. Karing usa, may pagka way Ginoo. Pili dayon ka, kinsay imo diha. Ana ra na. Sige na tog analyze. O kining panahon sa pagpili, crucial kay ni. Si Eva, dunay moment to choose. Kadtong adlaw nga buntag tingitong sayo, kadtong buntaga nga nakig-istorya niya ang bitin, mautoy iyang panahon sa pagpili. Kita sad karon nga mga Filipinos karong Mayo, unsa nang pitsaha ang eleksyon? Mayo 12, May 12, kayong karong Mayo 12, doon natay moment to choose atong pilion. Unya ang nagpapili karon, nang-apply na sila na social media. Tanaw nako sa akong pagpaminaw, ang ni-stand out na murasag team sa national level, ang team Bongbong Marcos o team Rodrigo Duterte and Sara Duterte. Mura na hinuog ang team sa presidente o ang team sa atong elected sa nga vice presidente. Mao na rin stand out na murag kompleto niya, murag naa sila yung mga kanaganing
kompleto nga line up niya, nag-atbang sila na ilinga imong tupad, inakinsay imong team karon. O niya, ang nakanindot ani nila kani nga mga teams, mga doon na ni sila'y agi, doon na sila'y gipakita. Ang team Bongbong Marcos, mga 3 years na ang iyang pag-administer sa atong nasod. Ang team Duterte, nakahuman ginag 6 years. Vice President Sara, nakahimo sad na siya ron as Vice President, nakahatag na po siya actions for parihasad ni President Bongbong Marcos. Makita na nato diha, makumparar ba? Muna nga, di na ta magpakabungol o magpakaamang. Maminaw ta, niya, manulti ta. Kung sa may atong paminawon, unsay gilamdag nato sa Espiritu Santo, unsay gisultingan hinato sa atong gituhuan nga Ginoo. Before ta maminaw sa mga kandidato, maminaw sa atas atong Ginoo, unsa may iyang gisulti nato, unsaon pagpili, kinsa niini nila ang atong pilion. Og ang pinakasentro diha, kinsa ani ang makahatag og unity, tinuod nga panaghiusa sa mga Filipinos. Kinsa Manila karon ang nagpromote og kahiusa, o kinsa nila ang nakaguba sa atong panaghiusa. Kung niining maong mga teams, makita nato nga karing pikas mas daghan siya gibuhat nga makaguba sa atong kahiusa isip mga Filipinos, i-reject na nato nga team. O kinsa to nga team ani nga nakapahiusa natong mga Filipinos, kana mo'y atong pilion ang ilang team. Simple kayo, di ba? Muna si Saint Cyril o Methodius, nagkabuwag naman tong Western o Eastern churches, kaning Latin Church o ang Orthodox Church, nagkabuwag naman, naningkamot sila nga ilang hiusahon. Munang gitawag ni sila the Apostles of the Slavs, sa Slavic Church o ang Latin Church, gihiusa. Kay ang panaghiusa mao gyud first attitude sa Ginoo, unity. Nang God is Trinity, 3 in 1. Ginoo nag-una-una ana, 3 in 1. Tulok ka tao, usara ka Dios. Nang unity gyud ang una. Nya kinsa ani rong ato mga political leaders nga makapromote og unity, kana ato nang suportahan. Dili sa dingong unity gyud 100%, kaya di man na mahitabo din sa kalibutan. Pero kana lang makapa-unite ba, at least sa majority of us. Nya unsa may makapa-unite nato, una gyud kana gyong kaon, pagkaon. No, di ba karon daghan karon mag-date mga lovers. Unsa man gyud ilang hunahon ron ini date nila? Unsa hunahon? Kana bang mga naghigugmaay ba? Unsa man gyud unang hunahon na? Sa mo na nga matay naman tingay mo, di man mo matingon. Pagkaon. Kaon gyud na. Kaon gyud. Asa man ta mangaon mo na puno kay ron ang mga restaurants, puno kay ron mga fast foods, kay mangaon gyud na. Ni lingian na sa imong tupad ing naasa ta ron mangaon. Asa ta mangaon. Pero unsaon man nato pagkaon, og dili ta ka-afford sa pagkaon. Kung mahal na kaayo ang bugas, unsaon man nato pag-enjoy sa pagkaon. Muna sa atong pagpili sa mga kandidato, pilion nato kanibang team Duterte mo'y nakapaarang-arang sa precious bugas, o kanibang team Marcos mo'y nakapaarang-arang sa precious mga pagkaon.
O kinsa nila ani ang nakapaarang-arang sa presyo aron magka-unite sa pagkaon, mo yatong butaran. Kaya kung mahal kayo, nawa na tay kaon. Ikaduha, nga makapa-unite nato, kaning atong gitawag og employment. Kung pulos ta nagtrabaho, nindot kaayong kinabuhi. Pulos ta na ay trabaho. Pero daghan gani kayong jobless, musaka gid na ang kriminalidad. Pero pulos ta busy sa trabaho, pulos ta nag-adawat og sweldo, malinawon gyud ang atong pagpuyo. Nakaron niining Team Marcos, Team Duterte, kinsa man ang nakahatag og arang-arang nga sitwasyon sa employment based sa ilang performance. Kanay atong i-promote. Anong ari man kaaring nakawagtang sa trabaho, ari kaaring naka-increase sa employment. Kanaragod mga gauge nato ba niya, maminaw tas Ginoo, maminaw tas mga tao. Og ang nakapalain sad nga tawag nato bag measuring stick, kaning drugas. Ang drugas kamo nahibaw mo anak kita din hisliluan, dunay mga panghitabo dinhi, sakit kay dawaton tungod sa epekto sa drugas. Ako sad sa una sa akong pagda sa mga communities nga akong gihandol, drugas gyud mao'y babag sa atong kinabuhi. Dako kay nagbabag. Hapit tanang crimes bunga sa drugas. May karon sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa Manila ang nakapa-us-us sa drugas dinhi sa atong nasod. Sa ilarong gibuhat ba, sa ilang performance, kinsa Manila. Ang atong suportahan, kadtong nakapa-us-us, dili tingali totally gyud nakawagtang, kadtong naningkamot pagsulbad sa kaso sa drugas, ato tong suportahan. Nganong ari man kamo suporta aning way gibuhat para sa drugas o kaha naglisod? Kadtong nakabungkag sa drugas. Kay nakabungkag man sa atong relasyon ang drugas, butangi ang inyong pamilya og usa ka drugista. Ako naka-experience sa guana sa akong kaugalingong pamilya. Managhilak mi sa tago kay di nimo mapugnan ang usa nimo ka membro nga drug addict, mangawat na, mulakaw na, dili makontrol ang utok. Lisod kayo, usa lang kabuk drugista sa imong pamilya, bungkago ng inyong unity. Unya, kung doon natay mga maglingkod sa gobyerno nga dili mo bungkag anang drugas syndicate, unsa man niya dangatan nato, wa na tay unity. In short, wa na gugma. Ug ang katapusan akong ihatag ninyo nga tip, isip inyong Pangulo, kaning pag-ampo. Kinsa Manila aning maong teams, aning akong gisgutan kay sila man stand out karon sa Marcos ba o sa Duterte team ba ang nag-promote og pag-ampo sa Ginoo og pagsunod sa Ginoo. Kinsa Manila. Kanang team nga nagsigilag pangwarta, wa ginay Ginoo. Kanang team nga dili kayo mangwarta, kana mo nay naay Ginoo. Kay ang kwarta supak gina sa Ginoo. Muna kining pipila ka tips, maminaw unta taani, nya dili unta ta mahimong amang ato ning isangyaw. Unsa toy unang measuring stick, kinsa nila ang nakapa baratos pagkaon. Kaduha, kinsa nila ang nakahatag og arang-arang nga mga employment dinis atong nasod. Katulo, kinsa nila ang naka-paus-us sa drugas nga kaso. O katulo, kinsa nila ang naka-promote o pag-ampo sa Ginoo. Makapasar aning upat ang atong pilion, luwas ang atong nasod. Pero ari ganita makapili sa bati o performance aning upat, para nako lusno gining atong nasod.
Muna ang Ginoo giayo niya ang amang ug ang bungol nga tao aron makadungog na ug makasangyaw ug nakahatag siyag nindot nga pagsangyaw na amazed ang katilingban tungod sa iyang gipangsulti kay nakadungog naman siya sa pulong sa Ginoo. Gilas na lang lingi sa imong tupad na mamalit na katag slots kay si Father na kuan na ginang iyang baba nahiwi na nagpamaligyang slot murag wa kita kadungog nya manulti sad mos uban pamalit mog slot pamalit mog slot di gani mo mobuhat ana amang og bungol mong tanan. Sige manindog ta katong nakadungog. Mga igsoon, puno sa pagsalig o pagampo ngadto sa Dios Amahan, malaumon kitang muingon, mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan ug ang iyang mga sakop, sa hingpit ug sa kanunay, mudawat sa makaalim nga mensahe sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang atong mga dalunggan o mga kasing-kasing, mamahimong abli alang sa mga hangyo ug yango sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong gamiton ang gasa sa pagpamulong alang sa pagsangyaw sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nagatiman sa mga bungol, amang ug mga masakiton, madasig pinaagi sa pagpakabana ug sa kaayo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamao pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong magiplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, mupahulay na nga malinaw didto sa Dios nung puloy-anan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Tunhayng Amahan, mahigugmaon sa tanan, dawata kining among mga pagampo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangaman nila ni San Cirilo ug Metodios, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining pagko, kining mino,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo kining mga halad sa imong katawhan sa pagsaulog sa pangilin sa imong mga santos, Cirilo ug Metodios, uban sa matinud-anon nga kasing-kasing, himua nga kami imo gayud untang madawat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista nila ni San Cirilo ug San Metodios, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na si Valeriana, si Severo, ubod. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Metodio, San Cirilo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo kanasan mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanto namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaay ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Mag-ampo kita. Makalipay unta kanamo Ginoo ang makaluwas nga sakripisyo nga imong gidawat gikan sa altar niining pangilin sa mga santos Cirilo ug Metodios, matinguhaon sa imong mga hatag. Nagahandom kami karon sa sinugdanan sa among pagtuo ug nagasangyaw sa imong kaayo diha sa imong mga santos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kung kanunay tang maminaw o mosulti sa mga pulong sa Ginoo. So salamat sa nagsigig paminaw sa Ginoo og nipaambit nato sa ilang mga grasya. Padayon tag pamalit og mga slots. Ang atong SBF DAG naapay 8,901 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbento. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts naapay 6,479 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Kadto ning gigamit nato sa sinulog ug sa atong Santo Pasko. Nya naa sa ni 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge, 600 na ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Naa say kadtong atong haligi para ni Mama Mary, itabang nato sa parokya ni Father Arnel Ponce sa Colonia Berhin sa Remedios Parish. Naapay 8,389 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So atong pagpakan ang ato mga slotters. Salamat kayo. Nya padayon tagpangandam sa ato niyang sugod karong Holy Week o Lenten season, nya ang atong pista Mayo 3.
natay confirmation para sa karong April 26, natay mass wedding sa May 1. Pa-register lang mo kamong interesado nga mo apil niining maong mga pribilehiyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Nausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbaho.